Hello guys, maayong udto sa inyong tanan. May dala akong sundang, maghanap ako ng abatod. Alam ba ninyo ang abatod? Naana siya sa lubi nga nabukad or lubi nga daot nagpuyo. Hala. Ubos man kuno gamay sa payaging. Kuan man kuno, murag nagtakilid kuno siya. Buhip ay kuan man kuno. Di man kuno siya patay. Kani tiyo. Ha? Kani siguro mo. Asa? Ini. Asa nga lubi? Ini Naakani siguro ging? Ha? Asa ba? Asa ba abatod? Abatod. Si Angging kasama ko ngayon. Abatod, asa ka na. Kaunig abatod ka. Kuan man kuno ging, di man kuno siya patay. Asa baka dani ang giingon ni Jungjung? Ubos kuno gamay sa kuan. Tungod man kuno sa CR ging. Di dani. Asa pa may lubi dani? Di basig kani ging oh. Ha? Man nang kuan. Wala na nabukan kuno sa ulo. Ang kamalay-malay ko basad kung unsa lagi sad nang giaputan sa abatod. Asa? Ubos-ubos man kuno gamay sa kuan. Basig ka na. Ha? Basig kini. Ay, Ginoo ko abatod, where are you? Where are you kay hambaton ka nako karon kung mahambat ako. Hala basig kaniging oh. Mura mo kuno siya natumbaging. Nya nganong kaniging? Di sad siguro ni mauno. Diara. Unsay porma day dana? Wa ko kakita unsay porma danang abatura. Basig labian-labian na to te ahar ka ha. Ang kay bawaan ati kay ang udlot na nakimurog ka na lusngo ba? Ha? Ka na lusngo. Kalusno ang udlot? Kasi ka na gingo. Ay naku, naghanap kami ng abatod guys. Kung may mahanap kaming abatod ngayon. Kung saan nagipuyan sa abatod ay ging? Yun na guys ako. Sa kadang bangag na nga lubino? Buhi pa mang... Ha? Unya aham lugar ato kuhaon ng abatod. Nasa. Ito guys, hanap tayo kasi ma-challenge talaga kayo ngayon pag makita lang talaga namin kung saan ang abatod. Ubos gamay sa balay. Basig kani lagi gingo. Kani. Ato ni dunggab-dunggabon di. Ha? Ubos-ubos kuno gamay sa payag. Basig ka to tiyo. Asa? Kani ging. Kani. Di susin ni mo. Ato nagbulikaton iyang kuan. Bulikato niya iyang lusi. Uy, Ginoo ko na may wati ging. Ay, kani atong kaunon wati. Abi na ko sa bangag na siya sa kuan ging. Agbangag lagi gani ko nas udlot mo kuno na ah. Dili lagi. Sa udlot nga agbangag unya. Nanabuing. Oh. Ginoo ko nga nung paabutan nung magsapa nga narama kuno dani dool sa payag. Ginoo ko magadto ay patag sapa nga arang
Asay tumba, wala may natumba nga lubi dani. Tumba rin na labi. Ambot ba? Unsa ging tumba kuno nga lubi? Tungod ba kuno sa CR ging? Hoy, basi giprank rata. Basi giprank rata ni Jungjung ba? Ha? Mali nagpuyo ang abato de Jose. Ingon sa dool dani sa siya. Tungod sa CR unya, ubos gamay sa payag. Nawala may lain kuan. Lubi. Nya. Huy, murag giprank ta dani ging. Asa? Alam ba ninyo guys kung ano ang Tagalog sa abatod? Nandito na si Jose oh. Ali dani kay makita ra lagi ni nato karon. Sinera da na ubuso. Ay turaw sa ubuso. Ha? Turaw na tumbaw. Unsay natumba? Lubi. Ay nagbuhat na daw sila karon. Magbuhat sa Tungkuan sila mamarinig. Palao ay sa putyukan? Ali na kuha sa natong abatod kay para magkaon ta. Ali na kay nakita na ni Jose oh. Ada na Jose. Asay natumba? Ada na ging natumba ging. Sarang hindi nga natumba. Come here na tayo guys. Tingnan natin ngayon kung ano ang hitsura sa abatod. Bangsa bisi. Lamun-lamunin natin kung anong hitsura sa abatod. Kasi mo na natin tumba. Ada na natumba Jose? Ay. Panuurin nyo. Ay, mo ito iya balay sa abatod te. Uri na iya balay. Ala, ang laki! Ang laki! Ang